Kay bata dari. Tanaw to unsaon niya pagkuha bi kay di mo ta kabalo mo kuha. Ato ni tanawon bata. Unsaon niya pagkuha. Sige kuhaan mo dia bay. Kasag. Bansagi ka manguha day. Bansagi ka manguha na. Di mo ko kabalo manguha. Sa pagkuha na day. Kaon na sa ulan. Bago na sa Ya tisud masaya gun mo kuha gun. Sa kasag na. Bukan. Oh, kuan. Nason? Saan na siya? Kuha mo ito kay tap. Ang sana parang kuha makanandog mo ka para makuha mga kinason. Mula kinason. May pambata, may pa kayo makuha. Kita na, dito kabalo. Ano ganda naman ni mo? Muwagtang tayo diyan? Ha? Uyawa gud. Wala man. Ano? Ay, nana di ay. Mudagan di ay. Dag mo na imong kukuron. Oh. Lagu kud. Nana di ay. Kasi nanginhas nga iso kayo ay. Oh. Klaro ni Ro ah. Are be. Na tatay ay. Tanawon tanis tatay be. Usahan pagpanguha ni tatay haron makakuha na ko ganihar akong tinuyok diri wa jugi kuha ba. Tanawon tanis tatay usahan pagpanguha. Ito be. Uy lain niya. Unsay panguhaan mo datay na makuha? Dili kinasun imong gikuha day? Saha. Aw saha? Aw. Balik saha ba? Ay. Aw inana. Oh, gitu. Kok ano dali na sa guna di eh? Oh, di ko pala manguha. Sabon ba oh? Oh. Lagi makuha din, na orang gitu eh. Wala yun dre ni. Lagi makuha oh. Gagmay kayo. Gagmay kayo, pero ang sabor importante yan na. Oh, sabaw ra. Kaysa mamalit pa ta sa merkado. Mahal kayo target ko. Ginilong tingali ang kwan na. Oh. Anaon ra day pagkuha. Oh. Ana ni kuha dagkano? Nguban pod yay discarding ato magbat. Oh, bat. Oh, dahil tanan og nay makuan. Karga bat kamay yo. Hala na. Tama kaon lang. Ay salamat nakakuha na jud ko. Natumba na ko dara. Dara mo tingali ni. Yay. Seperti mo po ay na mao na gini. Kakuha ni jud taong ko. Uy unsa man ni? Natumba na ko. Uy, hadlok mo sa kumapakan. Ah bahala ka di ay. Bahala ko ikuha. Lapok lagi ko.